Matod ni Lacson, gigamit lang sa duha ka mga undersecretaries ang panga ni Marcos alang sa 100 billion pesos nga insertion sa 2025 national budget aron adto kuhaon ang kickbacks. Straight to the point. Ginimdrap ko no ang presidente. Ha? Ang evaluate ni pamahayag ni Lacson ha. Kay murag bisan pag barangay tanod mga higala medyo maglingo-lingo ini mga kaigalaan. Bisan barangay tanod Ping Lacson nga imong sultihan ana mura og makalingo-lingo nga sakto ba kanig di ba? Much more mahigala og gikan sa usa ka kanhi PNP chief nga usa ka senador. Straight to the point. Matod niya, name drop ra ko no. O so kung ginim drop, unsa may buhaton sa presidente, granting for the sake of argument nga ginim drop. Straight to the point. Okay lang ni BBM nga ginim drop siya ni binilyon kana mga higala unya walay mahitabo. Okay lang niya nga mo resign ra, nya walay mahitabo kay ginim drop siya. Kanto ni pagtagad lubong taga mga higala sa atong pagbanuban ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the